Girl kani kang dinumanoy ni siya o kani mga kuan nga buwak ko. Kani para tinuwa sangig. Buyas. Na ako mga tanom, hilig man ko sa mga tanom. Ari kang imumanoy o. Buwat ko ni sa init. Kang imumanoy ni. Huwag mo Natag uga ba? itaw dako kang punuan. Buwat ko ni sa init para mo uga. Sari na akong giugsok nga barangay sa kuan kay makamukutan ko makakunga ko na igalabo na sili na itangad. Ang kamunggay, labong kayo kung kamunggay sa mga ayo. Ari o. Kani unsa maning na diri kaning mga building diri? Pabangan. Ha? Ako pet di pabangan. Pila man ka buok? Tulo sila, kay labot sa Oh, pila man presyo ang abangan ni? 8,000 ning perbero. Oh, sige, dito. to 50. Kani kuno 8,000. Pila man ka room diri sa usa? Usa ka room unya na living room. Na ay kanang bathroom o kitchen. Ya, kari siya pila man ni? Kana pila man na? Mo ni kwarto dako. Kana unsa man na diha? Lahan ni mga wa pa ta masud. Kana kaning kwarto ha pila man ni? Kani 45. 4,500 naa ni kwarto. Oh, kana ila kwarto. Naay bathroom, Naa tanan. naa kitchen, naay aircon. Diya pang akong bibi. Ya kari pila man ni diri? Bibi. Pila man ni? Pareha sila. 4,500 naa sa kitchen. Sa tao. Ah, Bibi oh. naay room ug kuan. Oh, ila na siya. Ah, Oh. ah, maayo. Na mao ni ilahang hinahinay in taon nila kuan. Mga tiguang na. Ilahang hinahinay nga negosyo panginabuhi nila. Saon Ano nga ba? Laay man. Hmm. Takihon tag high blood. Mausad in taon ning ano nila. Ilahang hinahinay. Puto ko diha utang. Yang alugbati o halabong kayo. Kana nindot na nga kanang sa ila na ni maninga ingon anak pagkapuwa ang buwak ana oh. Kana siyang kuan ay gitanon nga nabuhi na. Dito na sa Unsa man ni sampagita? ambot unsa na ayo ako kailanan tanom ko mo kaila. Nahilo man ni diha wala kauyon ako gibutang nga bitag bitsit. Nahilo ang dahon. Ato diha pa diri. Napulos na kuan diha. Hi Day. Good morning. Yang tanom. Kanay sa nag-abang na ilang na kamali. Na mao ni ilahang lugar. Ang kuan dito nangabang wala sayo na maglakaw andiri nagparking. Kuan na kuan na sila kay may office man to sila. Oh. Ila sa na. Puno nagka-parkinganan diri. Sa nangabang unya ilahang mamag papasakyanan pod. Ayaw mag-aw-aw na imong iro. Mao nang original nga iro ninyo sa una, Kang Miller. 20 kapin ba yan anak mana. Ah, Anak naman na. mao ni si Dog, si kisingan ana niya. Si kisingan ana. Si Der pa di ay ni. Mabuhi pa di si Der. Mao man ay original nga pag ninyo nga iro. Nagiuhaw in taon. Pagbuhat ta. Suko. Kana suko. Sa uyab na ni Miller ang ginalog suko. Iya bibiyaan ko ang boga na ni Miller. Inom ka iya tubig kay mandi siya dili.
Na makasya sudlanan sa emnanan. Naaman, di na siyang inom. Ari mag-isyanin sa dito. Kung ato na natin ibang ito, sigawan ko siya. Bakong niluwa. Hugasan na. Napaligo na. Hindi na sige na ito. Ako ito, yung suon ko, paliguan na. Ako lang sila kasilitan. Pati usa naghagnos. Suko, aw pan. Dir! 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 Taraw dir, dir! Dir! Bati rin kag naong. Dir, oh, dir! Dali, dir! Nang so, suko, wala kang muta. Suko? Ha? Hindi na kami inom?